kilometers nga giebrihan nga dalan sa Kagamanang Probinsyal dito sa Barangay Santo Niño hangtod sa Barangay Talisay, Dapitan City, hapit na mahuman. Kini gikalipay sa mga lumulupyo, ilabi na sa taga-sityo Plasanan ug Lamatik. Kay masulbad niini ang kapinduha ka dekada nga kapait sa ilang kahimtang. Sayro nato ang dugang detalye gikan ni Lorvy Cabilin. Lain na pud nga kalambuan ang gipahat ni Governor Roberto Uy sa katawhan sa dakbayan sa Dapitan. 70 metros na lang ang kulang aron hingpit nga maabre ang 4.5 kilometros nga dalan gikan sa Barangay Santo Niño hangtod sa Barangay Talisay. Pinaagi sa gipaabrihan nga dalan ni Governor Roberto Uy, masulbad na ang kapin duha ka dekadang pag-antos sa mga lumulupyo sa sitio Plasanan ug Lamatik sa Barangay Santo Niño, lakip sa sitio Maasin, Barangay Talisay, Dapitan City. Adunay 70 metros na lang ang kulang aron hingpit na nga maabre ang 4.5 kilometros ka kalsada gikan sa National Highway sa Barangay Santo Niño palata sa sitio Plasanan ug Lamatik hangtod sa sitio Maasin, Barangay Talisay. Kapin kun kulang 500 ka mga lumulupyo sa nasangpit nga mga sitio ang makapahimulos sa maong proyekto. Si Mr. Ruel Nadella, former barangay chairman sa Barangay Santo Niño, ang mipadayag sa iyang pagpasalamat ngadto ni Governor Uy sa pagpahat sa susamang proyekto nga magpabiling mapahimuslan sa mga lumulupyo hangtod sa hangtod. Niini matod niya mapasayon na gyud ang panginabuhi sa katawhan, sanglit isakay na lang sa motor ug dili na maglukdo sa ilang mga produkto sama sa kopra ang mga lumulupyo. Dili na pud sila maglukdo pa sa ilang bugas, binugha ug uban pa nilang kinahanglanon. Akong pasalamat og dako nga natuman ni Gov diin kaning kalsada nga among gipangayo dinhi sa Barangay Santo Niño, wa gyud niya ihikaw na pagawas ko diretso. 40 ra ka tuig namong pasan sa bugas. Layo kayo karon nakita na namo ang habal-habal makapunta ni pasin pa ang bao-bao mo abot ta dire. Ipamaligya na mo ni among baka og kabayo nga mo ang pagkakargahan kay palit ala namo habal-habal og bao-bao para nanay amo nga karsada gyud nga magian. Kalipay ilang gibate nga ang ilang kalisod niya na nasulban na pinaagi ni Gobernador Uy. Lipay kayong mga katawhan sa Barangay Santo Niño, sa Sinunok o sa Baylimango kay kaning karsadaha mag-continue na magasumpay na. Sumala pud niya nga dali na pud nga madala sa balay tambalanan ang mga masakiton. Dili sama kaniadto sa iyang pagpaambit nga aduna matud niya usa ka masakiton sa sitio Lamatik nga ilang gidayungan aron madala sa tambalanan. Apan nabugtuan na kini sa kinabuhi ug wala na gani gyud nakaabot pa sa National Highway. Dunay buros nga gidala sa ospital. Nanawag na ako kay nay buros gidayungan. Naghuwat akong sakyanan dito sa highway, natabang kong tukad, natabang kong pasaan sa buros. Dili gyud madali kay nagdayong man ni gipuli-pulihan, natabang kong dayong. Pagabot atong ubos-ubos nakapanganak yun. Natabang ko o kuha na itong bata. Ginikarga na mo ang buros sa akong sakyanan, nakapanganak, kinadapli karsada, gidala na mo sa ospital. Pero tungod sa kalisod siguro, sa nahitamo ito, nagkamughat-mughat pa, abtang mo sa kamulan o tunga, namatay ra gyud ang maong hintungdan nga nanganak. Busa, sakit palamdungon para nako. Sa before pa ito, doon ay masakiton gapon, gidayungan, nagsinggit gapon, nagtawag na ako, ngakap day pasakiton, paspas kong tukad. Ang ako sakyanan, gibilin gihapon ako, taga din higit sa Lamatik. Sos, kaluoy sa Dios, namatay sa ubos-ubos, wa kabot sa karsada. Gikarga na ako nga patay nga lawas, gidala sa hospital sa Rizal Memorial, na hospital sa Dapitan, nabot ito gideklarar gyud nga patay. Kinimatod ni Mr. Nadella ang sakit kayong palandungon tungod kay kinabuhi ang nakalas, gumikan sa kawadon sa karsada nga dugay na unta ang angay nga ipabot sa katawhan. Sakit palandungon. Nga naman, ako itong katawhan din sa Lamatik. Kinabuhi na kalas, kaya walay karsada. Tungod sa mahayag ni Mr. Nadella nga wala na'y makababag sa maong proyekto sa kagamhanang probinsyal, gumikan kay titulado ang maong mga yuta ug ang tanang lumulupyo na naghugpo nga mohatag og luna para sa karsada. Kini wala di makababag na naman. Titulado kini nga lugar ug tanang katawhan na naghugpong nga mohatag silang luna para karsada. Si Mr. Manolo Ricamara, taga Sitio Lamatik ug usa sa mga midonar ug luna ang nagkanayon nga pait gyud ang kinabuhi sa ilang lugar. Busa sobra gyud ang iyang pagpasalamat ngadto ni Governor Uy. Ay namin wa gyud, lisod kay nga mong pag-agi gyud. Aw wala nung kay dala. Okay ra. Apan ug na kay dala, problema gyud. Di gyud sayo nang
imong wanan sa imong pinalit ikan sa baybay unya og duna kay ibaligya labi na gid aning abi nimo ning kupra nato dire namo tag 70 biya kayong sako paingon sa ubos na pila ra gud duol ra gud kayo naingon ani karon nga nanay karsada di pinakatas na nga pinakakuan gid ng 20 na di pilay na bawas dako kayo ang matabang sa sama namo nga wala gid in taon kaniray sa ligan alabi ang kadaghanan sa tao dire puro hapit saop gamada diri tao nga dunay tag-iya sa lubi kahit kay ang panginabuhi gid taon dire salamat gid kayo gobernador sa imong tabang namong mga wala dili gid dali magpasalamat ni gobernador kay dugay ng panahon nga wa gid ni in taon maakatay. Corazon Balukan ang kinasingkasing usab nga mitugot nga maagian ang iyang gamay nga luna sa maong gihimo nga karsada. Ako kay tao ra gud ta kaning yuta din nato madala sa mahanaw na taning kalibutan. Bisag wala ko diri gapuyo. Bisag wala ko diri gapuyo mo kanjo ko nga sa akong luting nga gamay bisag gamay ra gud kain ni siya. Nagdebate na po na ako sa mga tao diri mag-agi-agi nga nara po sila may kaagian. Kinasingkasing na akong gamay nga idugang kaagian. Human sa maong pag-abre sa dalan pinaagi sa Provincial Engineering Office, isunod gilayon ang paggraba ni ini ug kung hapsay na matud pa ang tanan, mamahimo na dayong isunod ang pagsemento ni ini. Nasairan usab nga buot pud sa mga lumulupyo sa barangay Baylimango ug Sinunok nga isumpay pud kini ngadto sa ilang barangay, din kini giuyunan pud ni Governor Uy. Samtang sa dili madugay makabato na pud og supply sa limpyong tubig ang mga taga-sitio Plasanan ug Lamatik tungod kay andam na ang 3,000 meters nga hose alang sa patubig gikan sa water system project ni Governor Uy sa barangay Santo Niño. Tungod sa maong mga kalambuan base sa nasairan, daghan na ang buot nga mobalik og puyo ug gani nagsugod na og tukod sa ilang mga balay sa nasangpit nga mga sitio. Gikan dinhi sa sitio Lamatik, Barangay Santo Niño, Dakbayan sa Dapitan, Lori V. Cabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan. Aron ma-update kamo sa tinuod nga mga balita ning atong probinsya, please like and follow our Facebook page sa Provincial Information Center Zamboanga del Norte. Pwede usab ninyo kining i-share aron mas daghan sa atong katawhan ang makahibalo sa tinuod nga panghitabo dinhi sa atong probinsya. Mag-comment usab kamo aron mahibaw-an namo ang inyong reaksyon o opinyon. Kini si Shariza Haralvez sa Zamboanga del Norte Provincial News Network, ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.